Aduna nay gisundan nga mga persons of interest ang kapulisan sa pagpamusil patay sa retiradong pulis sa Puro 4 Barangay Simbo, Tupi South, Cotabato. Giila sa kapulisan ang biktima nga si retired Police Chief Master Sergeant Teodorico Bastan, 72 anyos, residente sa Puro 5 Barangay Datalbab, Tiboli South, Cotabato. Sumala pa sa Deputy Chief of Police sa Tupi Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Richard Hu, kuyog sa biktima ang iyang asawa sakay sa usa ka motorsiklo gikan na malengke sa Barangay Simbo ug dihang pauli na sila. Nakasugata sumala pa nila ang duha ka lalaki nga sakay sa motorsiklo ug walay duha-duha giposil ang retiradong pulis. Naigo ang biktima sa ulo ug duha sa iyang likod. Gihimo ni siya sa ilang barangay nga isa ka team leader sa BIPATS tungod sa iyang experience nga bilang retired police. Pag-uli nila at that time nakamotor sila ang duha, nakaangkas ang iyang asawa. Aduna sila nakasugata dito sa Purokpor sa medyo walay katao-tao nga dool sa boundary sa barangay Datalbab na. Na-recover sa crime scene ang tulo ka basiyo sa kaliber 45 nga pusil ug ang gisakyang motor sa biktima. Gibutsyag sab sa opisyal nga dihang mahitabo ang insidente, walay dala nga pusil ang biktima. Nasayran nga aktibong team leader sa mga bipat sa ilang lugar ang biktima human kining nag-retired sa pagkapulis. Sa karon, usa sa mga gisundan nga motibo sa kapulisan ang personal nga bangi. Matud pa sa asawa ug sa barangay captain dito, isa ni siya ka-disiplinaryan, dili siya gusto nga adunay kasamok sa ilang barangay. Kung adunay mga kasamok man, iya dayong ginasita iyang adtuon kay aktibo lagi siya, dili siya gusto nga ang ilang lugar adunay kasamok. In the heart of changing lives, kini sa Enami Mugpon sa 89.5 Brigada News FM Jensen, The Music News Authority.